sa lungsod sa Barili, dako ang pasalamat sa mga biktima sa Bagyong Odette nga naila na yung nadawat ang dugay na nilang gipaabot nga ayuda. Ang mga biktima sa Bagyong Odette nawagtangan og paglaom na makuha nila ang ayuda tungod kay nabalik na kini sa National Treasury. Apan, gipaningkamutan ni Governor Pam Baricuatro nga mahatag og mabalik ang ayuda. Dinhi sa lungsod sa Barili, 4,020 ka beneficiary ang makadawat sa ilang Emergency Housing Assistance Program. Sa Barili Sports Complex, nagtapok ang mga beneficiaryo sa Emergency Housing Assistance Program. Usa lang si Lola Simeona Villacura, 83 anyos, taga Kabkaban, Barili, sa mga nidawat sa iyang 10,000 pesos nga ayuda sa Bagyong Odette. Nakalipay, salamat sa Ginoo dong. Nakadawat ng ayuda. O unsaon manini mo? Bakit ito bugas? Importante ang bugas. Dako ko salamat nga sir. Sa atong gobyerno ng PAM, sa Ginoo sa tagaan ta grasya. Ako kami pasalamat ni ko, Pam, na iyaging ipananggamutan para sa mga katawhan ba. Gipakita ni Tatay Julieto Presbitero, 61 anyos, ang hulagway sa iyang Pinoy-anan human naguba sa Bagyong Odette ni adtong 2021. Usa-usab si Tatay Julieto sa mga nakadawat og ayuda nga 10,000 pesos tabang sa mga biktima sa Bagyong Odette. Ito bugas. Kay mo balay na okay na. Okay na. Okay na. Sir, unsa imong gibati nga? Wala naman ya. Niabot bang yun di. Daghang salamat ya. Go, thank you kayo. Sa pila ka tuig nga hinuwatay sa ayuda sa Bagyong Odette, karon nadawat na gyud sa mga taga Barili. Dako ilang pasalamat ni People's Governor Pamela Baricuatro nga nahatag gyud ang hinabang. Sa nasayran, nabalik sa National Treasury ang budget sa ayuda sa Bagyong Odette sa niagi pang administrasyon. Apan gihangyo ni People's Governor Pamela Baricuatro nga ibalik kini aron mahatag sa katawhan. Ako, si Liani Almonia, sa bagong liderato, manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.